Klase-klaseng mga tabanog ang nanglupad niadtong Sabado sa buntag sa Paseo del Mar sa Zamboanga City atol sa kite flying contest nga gipasiugdahan sa lokal nga panggamhanan og City Tourism Office. Adunay tabanog nga susama sa alibangbang. Nakakuha usab sa atensyon sa mga tao ang tabanog nga manananggal ang disenyo. Adunay kobra, vinta nga adunay layag nga signature sa Zamboanga, eroplano, langgam ug uban pa. Gibahin sa lain-laing kategorya ang maong pa-contest. Diin sa plane kite category, midaog si Jerome Espiritu nga disenyo sa alibangbang ang iyahang tabanog. Sa smallest category, midaog si Carlo Cabudol nga ang gipalupad nga tabanog hulagway sa gamay nga diamond. Sa largest flying kite na sungkit sa tabanog nga gidisenyuhan og alibangbang gihapon nga iya ni Glenn Saavedra. Most colorful flying kite ang nakuha ni Catherine De Asis ug most creative flying kite nga special award ang nakuha ni Shemin F. Lozano. Sa 3D kite category, nakuha ni Glenn Saavedra ang iyahang tabanog nga gidisenyuhan og alibangbang. Sa makadyot, nasaksihan ang kanindot sa kolor sa langit tungod sa mga naglupad nga mga tabanog. Ang Kite Festival usa lamang sa mga aktibidad sa Verano Festival sa Zamboanga City. Gikan sa Asia's Latin City, Syudad de Zamboanga, John Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.